Oo. Alay sagod? Gula ko. Uy. Napakay ko ipatrabaho sa imong ha. Ganina ka dinula diha. Alay sa ba? Kadali lang. Gula pa ko. Uy, dula uy. Dugay pa na mahumanhan? Hit na. Siguro yung kang gahapit ba? Hapit-hapit sa imong kunot. Uy. Kay kayo eh. Dula lag email na pata ipatrabaho. Naman ko yung naisip guys. I-prank na to siya guys. Libun. Guys. Ano man na, wala pa. Hapit na. Uy, sige lang, ang gahapit po eh. Kadugay pa man anak, uy. Unay hapit ni mo. Murag ba ito naman ka nagkuha na oh. So na siya, uy. Ah, yay, uy. Pag akong ipapalit. Ni Belay, siya rin yung kaon. Be, yung ngita na nanti ka para It's the motherfucking prank na, klase. Wang. Oh. Tag, pildi na, uy. Mapildi unta na, mapildi unta. Busy kay ka ng email ba? Mita nanti ka kay support daw ko sa imo ha. Para imo atong trabaho na kung bukat mo. Pag gumani mo na, trabaho to ha. Ha? Sure jud ka? Oo. Tay bitaw ka. Kaya di ko kadagan to, bugat kayo to. Karton nga bugat. Linyay, panganganga ba ah? Nanganga pa dali eh. Mudagan ka, Han? Mudagan ka? O ako ang mudagan? Ah. Ngitan di ka, kailangan di ka. Kasi ganun lang ang email, ngitan di ka. Ber. Jadlin noon. Hindi yan, magpapili ka. Huwag sa kwa. Sa man mo yung pilion. Ako, huwag ka ng email. Wala.